Nagkadaiyang hilisgutanan ug kabalaka ang gipadayag sa mga delivery riders sa duha ka inala nga food delivery app atol sa gipahigayong town hall dialogue sa Cebu City Hall kagahapong adlaw Nobyembre 13. Lakip na niini ang nagkagamay nga kita. Ma-implement ang 55 pesos nga delivery fees. Diba? Gusto na ko karon dayon mo nang akong hangyo ninyo. Ubanan ninyo nga ma-implement Og ang dili makatarunganon nga pagtratar ngadto sa mga riders nga dunay mga reklamo batok sa ilang kompanya. Kanang 8 to 9 hours, ang madawat na nako nga booking is around 5 na lang. It's a program used by the management of Grab para dili makadawat og bookings ang katong mga nangreklamo. Apan tungod mga pribadong kompanya ang ilang gitrabahuan, gipahimug-atan ni Cebu City Councilor June Alcover nga wala sila'y katungod nga mubag-o sa ilang mga polisiya, apan aso niya nga andam ang iyang buhatan nga musuporta sa pagpalig-on sa union sa mga riders. Hindi katubag sa inyong pakinahanglan ang katubagan na ang inyong opisina. As our assistants, opisina, willing to assist ninyo kung mag-organize mo ito ang union. Mo man instrumento sa liburer kung daog-daobo na ka. Nasabutan sab sa maong kalihukan ang paggama og komitiba alang sa mga riders lakip na habal-habal drivers aron mas mapadayag ang mga concerns sa grupo. For the year 2025, si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia misaad sab nga iyang bayaran gamit ang iyang personal nga kwarta ang accident insurance sa gibana-banang 2,000 ka mga riders dinhi sa Sugbo. Saad sa ninyo karon nga kamong tanan sa pag 2,000 mo kabuo, kuhaan ka mo og accident insurance. Dugang niini giwaive sab sa mayor ang business permit fee sa mga riders alang sa umaabot nga tuig 2025. Gihatagan sab og amnestiya ang mga riders nga dunay penalty nga gipahamtang sa Cebu City Transportation Office mahitungod sa pagkuha og ID ug ingon man transportation license sa mga delivery riders. Duna sa gipahigayong covenant signing ang mga riders ug Cebu City Government. Gani ang mga delivery riders nga atong nakahinabi sa kadalanan nang hinaot nga tinuod nga mapatuman ang tanang gisaad sa kagamhanan sa dakbayan. Kami wala biya may kuan nga insurance nga disgrasya. Anon may mga kuan tablay mo ulad init yun na sa karsada. Mo yan na yung mga murag kontra kay ba sa kadalanan. Ya. Accident sa makasave mi og 750 kay ang delivery permit 750 baya nya. Ang insurance kung free ang insurance di mas mayo kay bako naagod mi sa karsada. Accident na mo man ang maka benefits pag niya na. Manghinaot mi nga kanang dili lang sa igo sa istorya ba ibuhaton yun na. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.